Patuunak sa balay nila, Jung. Ikaw ha, bulabo kay mata ka ha. Da, pangambisyon pa. Puno kang utang pidunga ka. Grabe, dyan si Pidungo. Biskan, gitapuhan na. Kayupan pa dyan. Magbuot man ka. Alang-alang. Pangandoy ran ako ni sauna karon ako ana. Wapo laging sakyan, pero nalimahok po ng laway ni mo. Magbuot man ka nga mao man ni makapasinaw sa usakyanan. Kasakyanan na gani. Pirti na na yung habuga. Wala man ko nang hambog. Ikaw ra may nasuya dira ah. Kay wala man kay sakyanan. So, pagkabugo, dun mo. Alangan, bata pa man ko. Pero pagdako na ko, ligsan yun di ka. Ah, kuyawa po di mo no. Wa pa gani kay sakyanan, pirti na nimong hambuga. Ambot nga kahag makasakyanan ka. Oy, Paps! Oy, Tan! Ako sama mo diya? Ay, nana po ni si Pidungo. Nagtrapo-trapo na po siya ang sakyanan. Ay, yate si Pinjong man din yun, nakasakyanan na. Jong! Yati na na po si Paploy yo. Suka na si Pinjong, grabe kasi yun ako. Papuyo ra pap. Grabe ka, arte po ni mong nigunit ang ganito. Ay kani gunitin no, kani trapo-trapo ko. Aw, arti kay Papno. Arte gini kayo nung. Hilas mo kanyang tawanan ni. Wala man ko naghinilas. Nag-ampere ako sa usakyanan kaya ako man hinaguan. Nabuan si mong mata. Yan mong utang sa kuwawa, pabiya ito na impas ha. Uy, paabot man dra kay nagamit man akong kwarta. Agoy, Diyos ko Lord, na pumatay ni utang di ay. Sosta, nakabalo palang katan. Katok nang naging to ini ang utang. Sige, promise ako ha. Ayay, sir, manday promise di ay. Ako, bayad jugoy. Sabaratan, tutsar bugay ka ha. Paabot lang, butas bayran lagi tika kay maulot tas silingan ba nga sige ra kag atong dia. Mao lagi na, hilig mo kang patsok. Bayad, pag-utang pa lang sa. Bantay ka, balikan ta ka. Ayay, Jong, bayad-bayad po, Jong. Sabaratan. Oy, abeng! Oy, Tan! Uy, naamris Pidjong diri di ay. Oy, Jong, Bing, musta naman ka? Gwapo kag sakyanan ba? Na, utang na po din gato na ako labing diri ba? Nah, tama juga Tan. Jong, tay sirag sa Jong bakaron. Kain na siguro ko, Jong. Bing, selo ka kay ko Bing kay apigi kay ron Bing. Pila naman nakapiki mong gina rason kada kita na ko si Moha. Murag ugi sulod og sakyanan isa ka sakyanan og nang apiki nimo. Nakoy kwarta ganina Bing. Ihatag unta nako to si Moha. Gibayad naman akong Paploy. Karon lang gyud. Unsa man istorya nimo, Jong? Wa man gay ka ni bayad di Paploy ganina. Sa ara naman animo. Grabe Jong, ay kanay mong pangatik Jong ba grabe sa una pa na Jong. Antud karon Jong way pagbag-o Jong. Sos Bing, sa tinuod lang Bing. Mao ni nagtrapo-trapo kog sakyanan ri kay moadto ko sa inyo ha. Maghatod ko sa kwarta ba. Pabutan lang Bing, maadto lagi ko taod. Grabe, but-but ni si Pidjong, oy. Hindi mo sudog sa ako. Batay Jong ha. Mutuo ko sa mga istorya ron pabuton ta ka. Na, Jong. Patuunak sa balay nila, Jong. Ikaw ha, bulabo kay mata ka ha. Da, pangambisyon pa. Puno kang utang pidunga ka. Oy, boss, may hapon diya busing. Oy, boss, may hapon sa diya busing. Dito yun niyo. Ay, busing, kanang kolektor ni sa sakyanan, boss. Kanang embargo uno na mo sakyanan ba? Dalo na mo na ron ha. Eh, unom na mo ka nakabulan ang batala na, busing. Agoy ka. Kurek apiki taning dapita ba? Ay, boss, pwede mo ang iyo, boss. Sunod adlaw kung bayad, boss. Ay, boss, wala gini hangyo, boss. Diretso na gina siya kuha, boss. Agay! Sakit sa dughan ni kuha ang tagsakyanan. Nya, boss. Sinsaya na kita, boss. Kaya embargo uno na gini mo sakyanan.